Okay guys, yami karon guys sa mga balibulan dire sa kini ang abukayan ang may tabuan ni guys magduwa ni diaper sa bagay nagnaong. Oh, ya. Aw. Amo na ko ni sa mga imo ay upayag. Okay guys, magduwa ni diaper guys. Ali mo ko Chris Bokak. Oni shout out lang ko ni Kulapo, Roel. Oh, si are ang mga bato sa ni ko sa Pau. Umang. Oh. Sige na, suko na. Yari ko trepe. Ano mga agaw, ora. Okay. Okay, shout out lang ko ni Kulapo og ni Charan. ni Jobert. Gusto mo mag-diaper, ari lang mo dire. Sa Ina chat out ko. shout out totong. Out dito rin. Okay. Oh, dara. Para mga tindira, mga maayo kayo, mga brato ra mong tinda. Okay. Ay agaw day mo rin driver sa Balabal ri sa kuan ambulansya ri sa Balamban mo rin. Shout out sa mga agukoy. Okay, so good na sila. Guys, mo na si Alimokoy. Diaper na kuno ni ang ni. Wala po Jobert, Roel, ari na mo dire kung gusto mo ari. Ari si Abi. Okay. Abi mo ni gahi sa Balamban. Jobert, ari lang mo dire Roel. Kung gusto mo kuan ari shout out mo ninyo dai. Amo ni si Alimokoy. Serbisyo ni Alimokoy. Pero apere siguro ha nga daog begini sila kay mga lisod big ulm sa gineng ko na. Pampers tamen. Okay. Larga na. Okay. Are mo ni si Adoy, mo ni class A sa Pundok. Si Alimokoy. Ay, betul na kayo na may videoan. Videoan lang. Si Alimokoy Alimokoy ni guys. Gusto ko mo. Grabe Alimokoy men. Okay. Mo ni guys. Tek, kuan mo tek. So good na guys. First quarter. Grabe. Ampak eh. Pero daw lupi gula si Alimokoy ani guys. Grabe dua men. Up. Okay. Sugod na. Okay. Amper si guys. Grabe pampira ini. Out. Grabe mga kontra ni kauban ni Alimokoy si serbisyo nila Alimokoy ni. Kang kuan kauban ni Alimokoy. Isa. Okay. Sugod. Okay. Cute mo kay globot doy. Ampak. Guys. Okay. Up. Step up. Okay. Sugod. Okay guys, grabe ang pak ni Ade, kauban ni Alimokoy. Grabe. Iki istorya ba? Ha? Iki istorya ba? Iki backup ko ba? Sa uno ko na. Istorya lang. Grabe na mga bakbakan dyan sa karon sa bukayan men. Sige. Sa mga kuan ni, sa mga class A ni men. Class A kuan. Pampers daw 1 million sugal ni. So, di para malingaw ang mga tao men. Grabe ni sugal lang. Pinanaw sa kuwa men. Kuniklo sa kuwa pinanaw. Grabe men. Okay, serbisyo Adoy. Class A sa Pundol. Grabe men. Okay. Nakbakay dyan mayo men. Baka ni. Okay. Jimboy. Grabe Alimokoy men. Okay. Grabe Alimokoy men. Pati kusgaan naghapak men. Okay na. Grabe Jimboy men. Ay. Bunal ba? Adoy. Adoy. Yeah. Out na. Out.
Grabe 3,000 sugal ni men. Sayo alimo ko guys. Grabe 3,000 sugal. 3,000 sugal ni men. Parada men. Okay, isa. Grabe men. Okay. Bulan na men. Yes. Gcash ni mas, Gcash ni. Grabe. Shout out Gcash men. Okay. Serbisyo usap ni Adoy. Grabe, ni Adoy mo serbisyo. Grabe binakbakan ni Mayo men. Bakbakan na sa. Nag-asa na ng Longbirds. Tagakuan ni Lasyon. Lasyon versus Pardo. Di. Out. Pani kana karkar. Karkar ni Barili. Barili. Wala, grabe yan ni men. Karkar Barili nakaabot sa Balamban men. Nyari lang po mga bumpers kaya 5,000 man entrada ako na sugal ako na kon. Premium ni. Sponsor ni Gcash men. Ang sponsor ni Gcash grabe ka na kwarta Gcash men. Gcash ra to ha. Grabe siya sayo alimokoy oy. Grabe alimokoy men. Oh, alimokoy na serbisyo. Sugal nga naron. Oh, nakita rin sa YouTube niya. Agaw. Grabe mga extra large gamit ang mga bumpers. Grabe bulakid kasi kuan ba RJ ba. Doy, pura mag na. Uno na ni mo doy. Ari. Clear ba? Uno na. Kulapo. Oh, ari nya mo diri Kulapo. Jobert. Ilagda kinagahian dia sa Pardo, Lasyon ug nang klase ng mga dia sa South ba. Oh, ari mo diri. Ari mo diri sa Balamban. Kay ang muatang yung Gcash ra. Ari mo premium. Oh, si Gcash ra mo premium. 5,000 lang kuan. Wala labit plate. Wala labot plating pa uli. Ug ganahan mo mari basta kay klaro yung makaduwa sa Gcash. Kasi may sponsor Gcash di. Gcash rin mo premium men. Why sugal ni? Kaliring. Walis tres ha. Guys. Bawal ni kuan men. Kuan. Isam na asa mo butang. Aduh. Sewe. Out. Grabe naman, nakaigit naman. Ay, sakit. Kay gitar rin yung mari. Alam mo ko imin? Grabe pa. Grabe men. Grabe pa rin kamot. Kay gitar dugay. Sao mo niyo? Grabe. Kay gitar dugay. Oh, sayawan ta. Oh, sayo. Alim mo koy. Sayo alim mo koy. Okay. Shout out lang wala ni Kulapo, Jobert, and Ruel. Tonton. Gusto mo, Mari? Gusto mo makakita si Gcash niyo men. Mari mo dire sa Balamban. Breakdown dili. Wa na kay wala pista, karon naman pista. Ah. Suro mo dire. Way pus. Ada? Oh, sorry ya. Buhay lang. Kanang-kanang. Hindi, yun. Oh, servisyo ni... Grabe nga RJ, mura maguling nga. Ni Kwan. Hindi, agaw. Si Butchok. Side. Servisyo Butchok. Side. Alin mo koy. Butchok. Again.
Isa ko sa mga amigo dito ko. Oh, shout out lang ko sa akong Mga amigo ba na? kung amigo si Abi. Abi nga player sa player sa taga Breeding. Okay, thank you. Oh. Okay. Labaw na sila? Labaw na sila? Istorya ni. O sige, laban tamin. Servisyo ni Jimboy, pinakabangis sa bukayan men. Mangitan ka namin, mo ni manabasa nga to kawayan men. I smile at them and say she told me so fine. Everybody ask me how I know. I smile at them and say she told me so fine. Everybody ask me how I know. I smile at them and say she told me so fine. Hindi man. Kay kali mo po yung agad kasunod. Kalibaan yun rin. Okay. Servisyo G. Taga Karkar. Okay. Out. 3-0. 3-1. Servisyo Alimokoy sa Balandi. Okay. Okay. Op. Okay. Nagang. Op. Score. Op. Okay. Again. Okay. Servisyo. Out. Servisyo Alimokoy sa Balandi. Okay, score 2. Yaw Alimokoy buho koy. Pero magdaan sa Central Highway. Servisyo Alimokoy again. 2-3. Iguales 3. 4-3 servisyo. Muna yung mga ligon sa Palamban guys. Kaya volleyball dayon 5. Okay. Servisyo outside 5. Out. Guys, agad. Naluya ko na doa. Sige, tuloy walay lubot.
Ilang. Tante nga. Tante nga. Okay guys. Double.